Ang Ginoo ni sulti simbaha siya. Nga may naghimo sa langit ug sa yuta, apauntan, nagsimba ba ka? Kung ikaw isuon wa na nagsimba, so pila ka makatuigan, naluya ka sa pagpangalagad, nakaitaan tao nga gitanaw niya, naluya ka magaisunan, ay pila-pila ang Ginoo. Dahi ka ang Ginoo, simbahan ang Ginoo. Ang Ginoo may nagsulti nini nga simbahon siya. Nga mo'y naghimo sa langit ug sa yuta. Abraham, yang anak si Isaac magaigsunan, nanganak si Jacob, adunay 12 tribes magaigsunan. 2300 years pa after the creation ni gawas kining Jewish nation. And I want to tell you that the Sabbath is not for the Jews, but the Sabbath is of the Lord. Sabbath? Wala na may Sabado. Kay grasya na takaron, wala na Sabado. Ha? Isa wala na ibalaod. Sir, ikaw mau ba? Ikaw, nakipita ka niya. Siya nga na, kawato na ko na, makasala ko dili. Siya nga, makasala. Oh, unya ka na pa maibalaod kung ako sala. You know, ingon sila, Pastor, maayo na ada pa pahulay sa mga karaan na in the Old Testament. Atong tanan magayson kung tinuod ba. Ang atong topiko karon nga gabi, sultihan tumudaghan billions pod nga mga tao ang nailan nini. Sa gisulti na gabi, atong topiko gabi, nagisgot ta mahitungod sa kahimtang sa kalag. O sa gisulti na ko nga billions pod nga mga tao sa tibuok kalibutan nga nailad sa yawa. Kanipod magigison nga topiko, sultihan ta mo, very controversial nga topic. This is one of the distinctive doctrines of the church. Kay nagkalahi magud ni labo na gyud sa daghan nga mga pagtulunan. And we will study based on what the Bible is saying. The topic that I'm going to present tonight is a centuries-old remedy for stress. Nakapoy ka ba? Sa atong pagpangabulay matagadlaw, gibati ba kakapoy, magkaisunan? So tiyanta ka, adunay tambal niya ng atong mga kagulanan ug tambal sa atong mga kahago. Si Leo Tolstoy, usa ka Russian writer, naghimo siya og story sa usa ka tawo magaigsunan nga ginganan og si Paul Hook. Si Paul Hook usa ka tawo magaigsunan nga buutan. Na siya panimalay, na siya mga anak, unya mag-uuma siya. Na po sa yuta nga iyang ginatikad matag adlaw gyud. Unya ang iyang income is just enough for the family. Bayad sa tuition, bayad sa suga, tanan nga malero ng nagaigsunan, makaver na gyud sa iyang income sa iyang farm. Kay iyang farm dili kay dako. Usa ka adlaw samtang nagdaro siya, nangutana siya siyang kaugalingon. Ning siya, how much land does a man need? Siya nga, unsa man kadako sa yuta ang gikinahanglan sa usa ka tawo? Siya ako, kung napagkakita pa ko dako-dako nga yuta, kung ako'y mapalit, makatigom ko, mas labing maayo gyud. Nga mas modako pag yun, kay magkadako ang gikinahanglan sa akong mga anak, samtang magkadako po sila og mga grado. Magaigsunan. Nagunaw na siya niya, sa pangutana niya, how much land does a man need? Nakadungog siya og report nga ang buskers sa ilahang lugar magkaigsunan in Russia, manghatag og yuta. So, wa siya nagdugay, pag-augma sa buntag, ni sayo siya magkaigsunan, gihimamat niya kining commander, kaning chief gyud sa buskers. Iyang gikasulti, isa, sir, tinuod ba nga manghatag yun mo og yuta? Sa inyong gi-announce nga manghatag mo og yuta? Na ako, sir, kay gusto po ko makadawat sa yuta nga inyong ihatag. Ang tubag magkaigsunan sa chief gyud sa buskers, ay siya nga manghatag mig yuta. Sa kadako sa mong yuta, among ihatag ni bisan kinsa. Kung kinsay gusto, makadawat gyud sa among yuta. Isa, sir, pwede ba nga mangayo po gusto yung yuta? Isa, taga. Isa, sir, unsaon man ako pag-avail sa inyong yuta? Ang giingon sa buskers chief magkaigsunan ay siya nga, ugma sa buntag, muanhi ka. Pag sidlak yun sa adlaw, pag sayog yun, unya, unsa kadako nga yuta ang imuhang malibot, maimuhan na nga yuta. Siya, tinuod ka, sir. Siya, tinuod na. Wa ko na makak. So, mudagan ka. Unya, imong libuton ang pinakadako nga yuta dire, kung malibot na nimo, pag-abot nimo paghapon na alas 5, imuhan na nga yuta. Isa, sir, kaya na ako na. Magaigsunan sultihan ta mo. Pagabuntag yun, excited kayo si Paul Hook. Ni mata masiyang kaigsunan, pag sila sa adlaw, isa, sir, naanak ko, isa, sige, libot na. Unsa kadako, imong malibutan nga yuta, maimuhan na nga yuta. Isa, usahan man, sir, isa nga, pag-abot o muhunong ka, mog marker,
nagbutang ka o kahoy, ilubong, unya butangan ni Murtog marker, nga imuhan na. Sige sir, dagan siya magkaigsunan, nagdasag sundang, dagan siya, niabot siya 5 kilometers, ni pahulay siya, ni kuha siya putol siya kahoy magkaigsunan, gibutangan niya marker, niya kana, iyahan na nga yuta. Dagan siya magkaigsunan na po, dagan na po. Hangtod, nakakita siya na ng mga yuta, wow! Na mga lake, pagkanindot ani nga yuta, wow, I like this lake. Iyang gilibutan ni magkaigsunan, niabot ng udto, gikapoy na siya, dagan. Maglisod na siya ginawa. Pero pagtanaw niya, uy, naapa maging mas gwapo kayo. Nidagan na po siya magkaigsunan. Iyahan na po ng gilibutan, siya gusto maangkon yuta. Pagkanindot kayo, kaya naisa pa, gusto ginako maangkon kini nga yuta. Dagan na po siya magkaigsunan. You know, abot na alas 2, wa siya paniudto. Gikapoy na siya, buto-buto na ang iyahang kasing-kasing siya kakapoy. Daw di na ganit siya kadagan. Uy, taod-taod nakakita naman po siya mga kakahuyan. Isa sayanga po na ng kakahuyan kung di na ako nikuhaon. Dagan na po siya magkaigsunan. Ngayon siya, himo na ako ng timber. Maghimo kong balay. Kinahanglan yun akong balay. Kani akong gamit kahoy. Gilibutan na po niya magkaigsunan. Hangtod gikapoy na gyud si Pulho. Magkaigsunan. Daw di na siya makatikang tungkol siyang kakapoy, murag di na siya kaginhawa. Ang busker chief nagpaabot na kaniya iyang nakita dito sa layo nga lugar. Nakita niya, paduol sa magkaigsunan, kapoy na siya. Pag-abot yun niya sa busker chief magkaigsunan, si Pulhok na kuyapan. Pagtanaw sa busker chief, siya usay nitabuan na niya. Gipap, hayang sa magkaigsunan, and then everybody noticed nga wa na naginawa si Pulhok. Nangutana magkaigsunan ang busker chief nini nga pangutana. How much land does a dead man need? Unsa man kadako sa yuta ang gikinahanglan sa patay nga tao? And everybody around that busker chief magkaigsunan answered to him and said, 6 feet lang, sir. Magkaigsunan, nagkalot sila 6 feet, gilubong nila si Pulhok. I want to tell you, this is being described by Leo Tolstoy that this is our society today. Inaan ni atong community today. Tanawan niyo sa kataong gaysunan. Nag-drive sa iyang kotse, nag-inom sa iyang milk, nagkaon og dunat maggaysunan and also receiving a call. Inani ang tao karon. Nangandoy mga tao sa mga dagkong mga butang, unya gani maluya na. Tanawan ning babae nga inahan. Nagbantay bata, nag-inom sa iyang cereal, naggunit sa phone, kanay tawag, unya nagtanaw po sa iyang computer. You know what? Gitawag ni sa atong kapanahonan karon nga multitasking. Doing many work at the same time. Atong tanawon magkagisunan. Kung kani atong kakapoy, makakos ba og sakit nato? Atong tanaw. 3/4 of American workers indicate their jobs cause stress. Tanawa. 3/4 of all Americans nagsulting ang ilahang mga trabaho, maoy nakapaluya kanila. Unsa may trabaho nimo? Naluya ka ba? Magigsunan, kay holiday man karon no? Wa may trabaho. Ang gihimo na ko magigsunan, gimiting nako akong asawa ug akong tulo ka anak. Kung wala man mo'y klase karon, wa pud may trabaho, so we will clean the house. Kay gikan man gud minibalihin magigsunan from house number 2 diri sa SPUC, na mi sa house number 5 karon. So daghan pag mga butang na mutanaw kas balay pagkahugaw kayo sa gawas. No, we will clean this up. Kay maulo tas mga silingan nga hugaw kayo ang ato ang gawas. So ganiya magigsunan, nahuman mi alas 3. And then wala gay ko naka-review ko alas 4 na sa hapon sa atong presentation karon. Nagingin ako kung masawa, kung mami, murag nakapoy man ko. Isa lang di kakapoy nga, nang hugas ka tanan, nang brush ka tanan, nang arrange ka tanan, magkaisunan. You know what? 3/4 of American workers indicate their jobs cause stress. Tanawa, this year, over 1.2 million people will have heart attacks or severe nga balatian magkaisunan. Gani in the USA, and over 450,000 ang namatay magkaisunan out of 1,200,000. Heart disease. Unsa may cause magkaigsunan niini? Let's say, according to New York University School of Medicine, chronic anxiety. What is chronic anxiety, Pastor? That is constant stress. Mga kabalaka, mga kakapoy, can significantly increase the risk of heart attacks, at least in men. There is a correlation between the heart and the mind. Magkaigsunan sa utiyan mo. Ang ato ding pagbuhat karon, bisag unsa atong bulaton, that would cause us stress. And take note of this word, chronic anxiety.
that is constant worry, that is constant stress makigsunan, it will affect your heart. Mo nang pirtindighan na ang heart, a failure, o ganing atake magigsunan sa heart, is the number one cause of death in the world today. Why? Because people are so stressed. Ang makatawan kapoy kayo sa ilang pagpangabudlay, matagad lang. Pastor, naabay tubag ang Ginoo niini. Ang problema nato, Pastor, sa kakapoy, sa ato nga mga problema, Pastor, atong kakurat, atong kabalaka, naabay tubag ang Ginoo niini. Sultihan ito magagisunan. Nabalan ng kasulatan. In the last book of the Bible, in Revelation, naabay tubag yun ang Ginoo. O gusto na ko i-share ni kaninyo. Parang matambalan ang atong kakapoy. In Revelation 4:11 na kanayan, you are worthy, O Lord, to receive glory and honor and power. Kinsa ang takos magagisunan mo dawat sa maya, pagrespeto o gahom, magagisunan si Ginesus. Nga naman, iyon ang Biblia, for you created all things. Imong gihimo ang tanang butang o pinaagi sa imong pagbulutan, they exist and were created. We know the creation story that is found in Genesis chapter 1, magigsunan. We know the creation story. All things are created by God. Iyon sila, Pastor. Sa atong kapanahonan karon, I know that all things are created by God, but the rest are created in China. Nga naman, bisag ka ng pang-ana na ito sa dunggan magigsunan, made in China. Karon, mga appliances, bisag kaldero, magigsunan, made in China. Isa, Pastor, God created the heavens and the earth, and the rest were created by China. But I want to tell you, God is worthy to be praised. God is worthy to be worshipped, honor, glory, and power. Nga naman, He created all things, and by His will, we exist because we are also created. I want to tell you that creation is a powerful concept. It leads us back to the one who made us and gives us security and rest in His love and care. Magigsunan paminaw. Kanibitang magunaw na tanga na ay creator. Ginaw na to nga gihimo ta si Ginoo. Powerful concept di ay. Nga mubalik tagtanaw magkaisunan sa Dios nga naghatag ka nato kinabuhi nga naglalang ka nato. Ug tungod niya na kita malipayon ug mag-worship kita kaniya, mupasalamat kita kaniya, ihatag ka nato kaniya ang gahom, ihatag nato kaniya magkaisunan ang himaya ug ang pagtahod. It is a powerful concept. Ang creation. Nga naman, ang Ginoo naglalang kanimo o kanako, mga kaigsuonan. I want to tell you that Revelation's last day message calls us from the frantic pace of 21st century living back to finding rest in our Creator. Ang pinadayag, nagsulti. Pastor lang tayo, kung sa bigay pasabot nini, kanang 3 angels message in Revelation 14:7, yan kanang fear God, worship God, and give glory to Him, for the hour of His judgment has come. Magigsunan, ang paghukom sa Ginoo ni abot na. Ay mo kumpiyansa. Kung wa ka nangalagad sa Ginoo, unya mamatay ka magigsunan, gihukman na ka. O di naman tagag chance pagbalik sa Ginoo. Kay karon nga nagaginhawa na to, chance man nga muduol ta kag Ginoo Hesus. Pero kumpiyansa ta, di ta mga lagad magigsunan, bagay dugay pagbalik Ginoo, pero kung mamatay ka magigsunan, kalit, madisgrasya magaling, di ta maghukom. Pero kung wala ka sa Ginoo magkaisunan na matay, alaot kita. Busa ang iyon Ginoo, ang paghukom ni abot na karon. Ug atong ihatag, mahadlok tayo sa Ginoo magkaisunan, ug ihatag ka nato kaniya ang himaya. What else? And worship Him who made heaven and earth, the sea and the springs of water. Klaro ka magkaisunan. Ato day siyang simbahon, nga mo naghimo sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga tuburan sa mga katubigan. Are you not happy with that? Are you not mindful with that? Paminaw magigsunan. Ang Ginoo may nagsulti nini nga simbaha siya. Kumusta man ka? Nagsimba ka? Nagigistorya sa Pastor Lantaya ka demonstrate from my heart. Ang Ginoo nagsulti simbaha siya. Nga may naghimo sa langit ug sa yuta, apautan, nagsimba ba ka? Kung ikaw isuon wa na nagsimba, so pila ka mga katuigan. Naluya ka sa pagpangalagad, nakakita-tao nga gitanaw niya, naluya ka magkaisunan, ay pila-pila ang Ginoo. Dahiga ang Ginoo, simbahan ang Ginoo. Ang Ginoo may nagsulti nini nga simbahon siya. Nga mo'y naghimo sa langit ug sa yuta. Pastor Lantaya, nga naman nga daghan magnailad ni ini nga pagtulunan.
Pastor lang tayo, nga nung nagsulti man nga wala na daw creation in some universities magaisunan, they don't believe on creation account. They don't believe on Genesis 1 to 11. Kani nga account magaisunan di sila moto in some universities, even in the Philippines. So, that is disregarding the Creator. Nga naman, Pastor, nga kani nga concept ni abot man, sultihan ta magaisunan asa ni nagsugod. How did we lose this concept of God as a Creator? Sultihan ta mo na usa ka biyahe sa usa ka baruto magaigsunan. In 1831, ang pangalan ni Baruto si Beagle. Magaigsunan sultihan ta mo, kaning tawhana ang nagsakay ani usa ka theologian. Grabe, nagtuon siya sa pulong sa Ginoo. He is a theologian in the name of Charles Darwin. Nakaadto siya magaigsunan sa lugar sa Galapagos Island. Pag-abot ni magaigsunan, nakakita siya sa mga species ito. Kita siya baki. Nakakita siya magaigsunan og mga kagaw. Nakakita siya mga unggoy. Unya, naghimo siya concept nga wala di ay Dios nga naglalang sa tao. Kay kita magaigsunan, nag-evolve di ay ta. Busa, nagtuo siya niya ng evolution. Ug hangtod karon daghag na ilad niya, yawa ra gyapon magaigsunan ang nag-impress niya aron musulti nga walay manluluwas. Take note of that. Magaigsunan, naghimo siya og mao ni si Charles Darwin, promoted a radically different view of creation. Wala na Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Wala na Dios nga nahigugma. Kay kita ni gawa by chance. Magaigsunan. Can you prove that? No, it is not. For how many years, wala na nag-evolve na ito magaigsunan. Wala naman. Pero ingon niya, nagsugod daw ta, dili daw, walay Diyos nga naglalang, kay nagsugod ta sa usa ka kagaw, nahimot ang baki magaigsunan, nahimot ang unggoy, hangtod nahimot ang tao. Unaga siya libro mga gisulat, nga The Origin of Species magaigsunan, written by Charles Darwin. And this new worldview had no place for a creator. Can you see that? Walay Diyos nga naglalang, niini nga libro. Walay Diyos nga naglalang, niini nga pagtulunan magaigsunan, nga gi-promote ni Charles Darwin. Tiyaw mo na, nagikan ta sa unggoy. Hanto nahimot ng tao, musugot mo magaigsunan. Sultian ta mo, wa gyud ta nagikan sa unggoy. Nga naman, gihimo gyud ta sa atong Ginoo magaigsunan. I want to tell you that ang evolution magaigsunan, kaning kay Charles Darwin, nag-strips ka nato. Murag, naghawa ka na ito magaisunan sa pagtanaw nga naay Diyos. And then, I want to tell you, na question, Pastor, how do we worship the Creator of heaven and earth and find the rest and security He offers? I want to tell you, balik tas balang niya kasulatan. Let's go back to the beginning. Let's go back to the creation story in Genesis chapter 1 magaisunan. So, unsa? Gihimo niya magaigsunan ang mga flowers. Look at that. Wow, pagkagwapo sa orchids. I want to tell you, pagkanindot sa orchids. I love also flowers. My wife loves flowers magaigsunan. Akong ugangan, si Papa June Plenyos, nga nagtanaw karon sa iyang balay, mahalin na yung daghang bulak, kay pwede naghanan niya bulak nga ginabubuan na buntag og hapon. Pa, may gabi mo diya, no? Og ni Mama usab. Pagkanindot sa bulak nga gilalang gihimo sa Ginoo magaigsunan. Look at the fruits, ang pears magaigsunan. Ang durian, pastilan ako kung walay durian sa langit, mga idyo ko sa Ginoo durian ba? Kay I really love durian magaigsunan. Kita nga mga Pilipino, we love durian. And even the World Church President Pastor Ted Belson, grabe kusog kay mukha og durian. Let's go to the birds of the air. Wow, created by God. Unsa pa magaigsunan tan-awa kining pagkanindot kaayo nga isda. Tiyaw mo na puti, na ay orange, na pagka-gold, pagka-igsunan. And you see the Creator? And I want to tell you, if we have the Creator, we have the Creator. If we have that intelligent Creator, we have that very intelligent Creator magka-igsunan. I'm referring to Jesus Christ. Look at this one. Wow, kanindot sa butterfly og flowers. And look at this. Wa ko gibalo kung unsa ning animal, no? Pero nindot kayo ang paglalang sa Ginoo. Apan sutian ta mo, the crowning act of God's creation, kita. Tanawa. Iyang gihimo ang tao magaigsunan, sumala sa panagway nila. Dili sumala sa panagway sa mga kaigsunan. Dili dahil ta nag-evolve. Dili tagikan sa tao. Dili tagikan sa baki. Dili tagikan sa unggoy magaigsunan. Why? Because the Bible
telling us that we are created. Let us make man in our image. In the image of God, He created him. Male and female, He created them. Magigsunan pagkanindot. When Adam and Eve were by God in the Garden of Eden, pagkanindot kayo ang ilang kahimtang. Pero naigitugo ang ginawa kanila. And that is recorded in Genesis 2, verses 2 and 3. And on the seventh day, God ended His work which He had done, and He rested on the seventh day from all His work which He had done. And then then He blessed the seventh day and sanctified it, because in it He rested from all His work which God had created and made. I want to tell you, si Adan ug si Eva nagbantay sa Sabbath day. Unsa man ang Sabbath day? Ikapito nga adlaw. Ang Biblia mo nagsulti niini. Sulbaro na to niya magkaigsunan kung unsay adlaw nga ikapito. Pero sultihan ta mo nga ang Sabbath day mao po di ay ang seventh day magkaigsunan. Unsa ba gyud? The seventh day Sabbath given at creation was to be God's perpetual reminder of our roots. Nga naman, makahinumdum ta nga gibuhat ita sa Ginoo. Di ta mo to magkaigsunan sa belief ni Charles Darwin. Nga naman, kaya nga na ipapahulay, nagpamatuod. Kaya kining adlaw ni pahulay siya. Kining adlaw iyang gibalaan o kining adlaw iyang gipanalanginan. Magkaigsunan, unsa man naghimo sa Ginoo niini kapitong adlaw. Number one, He blessed it. God blessed the seventh day. Pastor Lantaya, what do you mean by blessing it? Magkaigsunan, pito man kaadlaw, di ba? We have 7 days in a week today. Pero ang usa niya na, magkaigsunan, mao ang 7th day. Mao po ng adlaw nga Sabbath day, magkaigsunan. Blessed day. Di panalanginan. Tinod pa Pastor Lantaya, kamusimba mig Lunes, walay panalangin? No, I will not say that. Nagya po'y blessing magkaigsunan. But God's special blessings is given on the 7th day. Muna bag na ako'y pitaka. Na ako'y pitaka magkaigsunan nga pito ka buok. Unya ang ikapito, gibutangan nako og 10,000 pesos. Ihatag nako magkaigsunan kaninyo. Okay? Pagmili mo, ang ikapito, nga pitaka, akong gibutangan og 10,000 pesos. Kinumdum ko, na ako'y taghatag og pitaka, taga bulan magkaigsunan, si Sister Nona nga Aribal. Taga-tuay gid mahatag na siya during my birthday, November 18, niya kong tagag pitaka. Tulo ka bulan, warwa ko niya natagan, tuloy ko niya natagan. Uy, pagkato na kong Cebu, yung anak nakita na ko, siya istorya sa mama, kuha naman ko pitaka. Insa pastor, ato sa iyala, pagpalit diya, bisag pila yung presyo. Kaya nipalit dyan ko. Kung naminaw karon si Sister Nona, ang pitaka na karon gikang gini sa imuha, gipalit na ko, kating lakos, gipalit na ko, itong mahal-mahal gyud magkaigsunan. Let's say, na ako pitaka, na sa kalibo, na 10,000, ang ikapito. Pagdawat magkaigsunan ninyo, asa may piliyon ninyo? Ang unang pitaka, ikaduha, kalima, kaunom, o ikapito. I'm sure you will choose the 7th wallet. Yan naman, kay naay panalangin. God bless it, magkaigsunan. Gi panalanginan sa Ginoo, specifically kaning adlaw nga ikapito. Ikaduha, He sanctified it. He set aside. He made it holy, magkaigsunan. Ikatulo, He rested unit ni ulay siya. God blessed the 7th day by making it an eternal sign of His powerful creation and His infinite love. Pastor, what do you mean by sanctified? Magkaigsunan, in December 23, 2001, gikasal ko sa akong asawa nga si Lucy John Plenius. What if, magkaigsunan, I'm a preacher, no? What if? Ang akong asawa na ay unom ka mga sister, so pito sila tanan. On that day, excited na kayo magkaigsunan kay nakita na ako sa aisle nga ni paso na. Wow! Pagkalami na gayud kaslong gano. Ako nag-experience ka sa pagganindot magkaigsunan. Mura ko pagkagwapa gid sa akong uyab. Uyab pa man di ba sa pagkagwapa sa kuya. Pagpaso gid ni sa akong wife magkaigsunan, buto-buto na akong kasing-kasing. Unya nakasal na ko si Pastor Tabingog, si Pastor Serrano. Pagin niya Pastor Lantaya, will you nangutana pa kasi ko yes. Mara excited ko magkaigsunan. Di ko gusto dugayon kay I'm excited with the honeymoon magkaigsunan. And I did that. Now, let's say na human na mong kasal. Unya na si sisters nga uno magkaigsunan. Unya karon human sa kasal, karon nanlamano na. Uy, usa sa iyang igsuon nga babae ningon man niya, "Hey, Pastor James Lee, let's have our honeymoon." Kun, honeymoon? Let's go to the hotel. Leave my sister Lucy June. Let's go to the hotel. No, I married her. Nya na ikaw may magidulog na ako. Unsa may diferensya? Usa sa pito. Magkaigsunan na ay diferensya. Kaya si Lucy John akong gipili.
sa pito sila kay Igsoon, si Lucidion akong gipilin kay, she is sanctified. She is set aside. And this is what we call sanctification the Sabbath. Mga Igsunan, God sanctified it and He also rested that. Atong balikan in the Old Testament, labad yung ulo ng mga katawan sa Ginoo in their time. Iyon sa Ginoo, kagikan sila sa Egypt for many years, 400 years, na imo sila ulipon magkaigsunan. Gipagawa sila, and we know the story, pagpagawa sila magkaigsunan, this is recorded in Exodus chapter 16, nagyaw-yaw sila kay Moses. Moses, mga matay mi diri, wa mi tarong kaon, mas maayo man to dito sa Ehipto, bahalag sulugon mi, magkakaon nun ni, magkalami man ang kaon, pero diri, gidalaman ni mo patyon, kaya walay dakong minteryo. Dito sa Ehipto, mo nang pamatyon mo din magkaigsunan. God answered their grumbling. God answered their murmuring. Kung sa gatag sa Ginoo, mana and quail. Magaigsunan, gikan gyud sa langit, matagak kaning mana og quail. And I want to tell you, ingon ang Ginoo, mukaon lang mo, enough for the day. Dili ka mo magtago. Kaya kung magtago mo para ugma, mahimo na siyang mapanos, malata. Unya, magtago lang mo sa panahon nga ting pangandam. Kanibang preparation day, Birnis. Sabado, walay matagak. Kay Sabat man, ang Sabado man. Oh? Pero tao gahay yun. Pagkalunis magkaisunan, nagtago na po para Martes. Pag-augma, nalata, nabaho. Ang uban po magkaisunan, ayun si Ginoo, panang Birnis daan, magtigom sila para Sabado, kay way matagak, magtago sila magkaisunan. Ang uban wag nagtago. Pag-augma, pasmo ka, way natagak kay Sabado. Iyan ang Ginoo. How long do you refuse to keep my commandments and my laws? Sa mga sugo. Kano sa man mo, mga gahay man mo, mga igsunan. I want to tell you that God is writing these 10 commandments in His own fingers. And one of the 10 commandments, mga igsunan, is the 4th commandment nga bantayan ang adlaw nga igpapahulay. Unsa adlaw papahulay? Adlaw nga ikapito, mga kaigsunan nga mo'y Sabbath day. Pasulan tayo. Iyon ang Biblia. Remember the Sabbath, keep it holy. Bantay, hinumduman na ito ang napapalay sa pagbalaan ini. Why did God say remember? We tend to forget. Kamu karon nga naminaw? Ginawa sa iglesia? Nga naminaw karon? Paminaw mo. Nakalimot na mo ba nga gitugon mo sa Ginoo nga mo balik ta og simba kaniya? Kaya nga naman, nakalimot na ta sa pagsimba kaniya sa adlaw nga ipapahulay. Unsa pa gimita mo? Unom ka adlaw? Magabuhat ta sa bulaton, apan sa adlaw ikapito, dili kita magbuhat. But the 7th day is the Sabbath of the Lord your God. Is this, Pastor? Nakadungog ko magigsunan. Liman pa ko sa una. Na nakigdebate na ako di mo kunang debate. Pero naging lang togi. Abi ni mo, James, sutian ta ka kanang adlaw papahulay, gihatag ra sa mga Hudiyo. Dili na gihatag sa mga Hudiyo. What? Adam and Eve were given the 7-day commandment. And they keep it. Magigsunan sutian ta mo. Kano sa man isugod ni Hudiyo? 2,300 years pa after creation, usa magkaigsunan ni gawas ang mga Hudiyo. Abraham, yang anak si Isaac magkaigsunan, nanganak si Jacob, adunay 12 tribes magkaigsunan. 2,300 years pa after the creation ni gawas kining Jewish nation. And I want to tell you that the Sabbath is not for the Jews, but the Sabbath is of the Lord. In it you shall not do any work. And rested in 7th day, therefore the Lord blessed the Sabbath day, and hallowed it. Magagisyan, I want to tell you, nga ang originator di ay ni ining Sabbath day, dili mga Hudiyo, apan ang ato di ay manluluwas nga si Ginoong Hesus. The origin of the Sabbath is the Creator Himself. Ang Sabado, magagisunan, gihatag sa mga katawan. Dili lang sa Hudiyo, gihatag sa mga Koreano, gihatag sa Pilipino, gihatag sa Amerikano, kanatong tanan magagisunan. Bisag unsa ta nga klase, ang aday papahulay gihatag sa Dios kanimo. Naisa rin Ginoo. Kung ikaw magbantay nini, unsa may tabo magagisunan. Everyone who keeps from defiling the Sabbath, I will bring to my holy mountain and make them joyful. Malipayon ta in my house of prayer. For my house shall be called a house of prayer for all nations. According to Ezekiel. Moreover, I also gave them my Sabbaths to be a sign between them and me, so that they might know that I am the Lord who sanctified them. That is in the Old Testament. Pasulan tayo. Sa isayi mi niining bagong testamento. May sila nga, Pastor,
Sa Old Testament naman ng adlay papahulay, wala naman agi practice diri sa bagong tugon. Tinod ba na? Paminaw mo. Sultian ta mo nga bakak na. Ako, I heard that. Ginan ko nga, ay, sa mga karaan naman, sa mga Israelino naman gihatag ng napulo ka sugo. Kaya magigsunan, nag-Bible study ko, pag Bible study na ako, ginan ko, na mo youth na to, kay youth pastor ko, na youth na to, Bible study magigsunan, ruglayan reliyon. Nya, siya nga, pastor, adto sa balay, kay isuryatong na Bible study ko, tulubi sila kabuk pastor, nya na iduha ka bahay, 5 sila tanan. Adto ko magigsunan, pag adto na ako, pastilan. Giabi-abi. O niya, siya nga, okay, sa may topic na to karon. Ako igibabot, ko nga, we will talk about the Sabbath. Siya nga, Sabbath? Wala na may Sabado. Kay grasya na ta karon, wala na may Sabado. Ha? Isa wala na ibalaod. Sir, ikaw mao ba? Ikaw, nakipita ka diya. Siya nga, na, kabato na ko na, makasala ko dili. Siya nga, makasala. Oh, unya ka na pa may ibalaod, kung ako sala. Ikaw, ato ta sa area papahulay. Magigsunan, lantugi mi sa area papahulay. Siya magkita pa ta sunod simana. Pag sunod simana balik ko mag-isip, wala na balik. You know, ingon sila, pastor, maayo na ada papahulay sa mga karaan na in the Old Testament. Atong tanan mag-isip, continue ba? Let's go to the New Testament. Sige ni Jesus, naa sa Bagong Testament. Mag-isunan. He is visible. Nagpakatao siya, ug naghimo sa iyang ministry for 3.5 years. Unsay gihimo ni Jesus matag anay papahulay. Let's look at the Bible. Luke 4:16. This is in the New Testament. So he came to Nazareth. Kasi niabot sa Nazareth, sige ni Jesus, where he had brought up. Nga din dito siya nagtubo, ug sumala sa iyahang nabatasan, niadto siya sa sinagoga on the Sabbath day. O sa nga daw magkaigsunan, niadto siya sa synagogue, sa church, gagagmay magkaigsunan, on the Sabbath day. Sa adlaw nga ipapahulay, nitindog siya, ug nibasa sa magkaigsunan sa sinulat ni Propeta Isaias. Sa ato pa, pag nabatasan ni Ginoong Hesus, nga musulod gyud siya sa sinigog nga matagal papahulay, nagbantay siya sa adlaw papahulay. Nagbantay siya sa adlaw papahulay. Niapil siya magaysunan sa pagsimba. Nitindog siya aron sa pagbasa. Sultian ta ka, sa gisulti ni ko ganiya, nga adlaw papahulay, gihimo alang sa tao, ug ang tao dili adlang sa papahulay. Sa ato pa, wala nagihatag sa Hudiyo. Wala nagihatag magkaigsunan sa karaan nga testamento, but it is also present in the New Testament. In other words, the Sabbath is a sign that we worship Him exclusively. We worship Him exclusively. Siya na yun ang atong simbahon magkaigsunan. Ang problema ng mamatan, paminaw. Musimba mo usahay, pagwali, inyong ginatanaw, inyong Facebook. Tinaw, dili. Paminaw mo na ko. Musimba ta, pero nag-YouTube ta magkaigsunan, nagtanaw tag salida. When nagwali bitaw ko one time sa iway, tingala ko nga, namin nagduko nga bata nga marang naganana ko, naminaw gini sa kumwali. Gipandungan ako, nipaduol ko pastilan, nadula na ML. Alas 4:30 sa hapon. Did we worship the Lord exclusively on this day? Or you tempted to do something nga makapalayo nato kaniya? Nagsimba pa tag tinarong magkaigsunan? And Sabbath is a sign also that we love Him supremely. We rest in a completed creation and in a completed redemption. Magiging I want to tell you. Nga sige ni Jesus, sa aday papahulay, nag-aayos siya mga masakiton. Nasuko ang mga iskribag perisiyo. Nga naman nga, naglapas man siya sa aday papahulay. Nga naman nga, nag-ayo man siya mga balatian sa aday papahulay. Magiging in Matthew 12:12. Is it lawful to do good on Sabbath? Pasulantaya, di magkamukag baboy, no? Kaya Adventist ka, pastor man ka. Kung malakaw ka pasulantaya na ibaboy diya ang naligsan, nga gikinahanglan nga kwaon, imong kwaon, magkaigsunan, sultan mo akong kwaon. Bisag baboy na. Di na kumukhaon na, pero luwason magkaigsunan kay kinabuhi na. Tinood pa, pastor, nga, maayo bang mabuhat ug maayo sa adlay papahulay? I want to tell you that the Seventh-day Adventist hospitals all over the globe open sa adlay papahulay. Nga naman, kaya nag-aayog mga balatian. And Jesus did as well. Magkaigsunan, nagbantay ta sa sugo, tungod kay gigugma na to ang Ginoo. And this is what the Bible say. John 14:15, if you love me, keep my commandments. In other words, how can you know which day the Sabbath day? Magkaigsunan, atong tanaw ni. Manguli tani karon nga, di wag kita kalibog. Pasulan tayo, ningon nagka nga, ang 7th day, ikapitong adlaw, maog yun ang adlaw nga ipapahulay.
pasulang taya. Unsa magidaan papulay? Lunes, Martes, Miyerkules, Biyernes, Sabado, Domingo. Unsa magidaan ng 7 pasulang taya? In our time today, see daw. The Bible, the language, and the astronomy. Let's say, magkaisunan. Let's say, atong tanaw na, let's look at this carefully. Labi na nga karong adlaw, nag-celebrate na kalibutan magkaisunan ng Holy Week. Ugma, huibis na karon. Ugma, mo na siya ang Good Friday. Unsa may tabo ugma? Na mga tao ang palansang gyud. Kay si Ginisos, nagpalansang sa adlaw nga Biyernes. Clear? Tanaw ha? I-pray ba na ako karon kung unsa gyud ang adlaw nga ikapito, unsay adlaw nga Sabado. Ato basahon magigsunan. Luke 23:54. That day was the preparation and the Sabbath draw near. Unsa rin sa Biblia? Katong adlaw magigsunan nga gilansang si Ginisos, paglansangon siya, usa ka adlaw nga ting pangandam, ug ang adlaw ipapahulay magigsunan haduol na, nagkaduol na. Unsa may Sabbath, Pastor? Ang Sabbath mong magigsunan is sunset to sunset. It is found in the Bible as well. Tala ba? Sa ato pa, ting pangandam. Di ko magsulti kung sa adlaw magigsunan. Ting pangandam. Ug ang Sabado, hapit na muabot magigsunan. And the woman who had come with him from Galilee followed after, and they observed the tomb and how his body was laid. Magigsunan. Huban nga namatay si Ginisos, gilubong siya magkaisunan dito sa lubnganan, o kaning mga babae magkaisunan si Mary, o guban nga mga babae, niuban magkaisunan, o ilang nakita, giunsa paglubong si Ginisos. Unsa nga dawat ito magkaisunan, namatay si Ginisos? Karon kamo naghimo ang Holy Week karon. Unsa nga lawa, namatay si Ginisos? Ugma, Biyernes. Unya na Biblia, unya ang Sabado, unya ang anay papahulay mo sunod magkaisunan. Nakakita ka ni mga babae, giunsa paglubong si Ginisos. Now, then they returned and prepared spices and fragrant oils. Gilubong naman si Ginisos. Anang Biyernes magkaisunan. Nangandam sila, iyan ang Biblia, and they rested on the Sabbath according to the commandment. Magkaisunan. This is now in the New Testament. Mao niyang tinunan na Ginisos. Iyan ang Biblia, og nagbantay sila sa adlaw igpapahulay nga maoy gisugo sa balaan nga kasulatan sa balaod. Kinama sa balaod magkaigsunan, nga bantayan na adlaw papulay, ikaw-apat nga balaod, sa napulo ka sugo. Busa, kani nga mga tinunan na Ginisos, nagbantay di ay sa Sabado. O sa adlaw si Ginisos namatay? Biyernes! Sa ato ba? O sa isunod si Biyernes, Sabado. Pagka Sabado, nanimba sila magkaigsunan. In other words. O, tanan na Pastor, o sa may unang adlaw si Mana, o sa ikapito, akong tanan magkaigsunan. And on the first day of the week, very early in the morning, they and certain other women with them came to the tomb bringing the spices which they had prepared. Magkaigsunan. Muntahan ako niyo. Sa inyong nagmarcha karon, nga nagpaminaw. Nagmarcha man mo no? Ugma, magmarcha man mo kay si Ginisos. Patyon. Unsa nga daw man si Ginisos na banhaw? Unsa man ang Sunday? Mao na magkaigsunan na banhaw si Ginisos. Ingyan ang Biblia di ay Lucas 23 nga ang unang adlaw magkaigsunan, Domingo. And on the first day of the week, mauto nga si Ginisos na banhaw. Unsa ni Domingo magkaigsunan? Unsa nga adlaw na banhaw si Ginisos? Unang adlaw sa semana. Mag-ihap na ta. Nasabtan na ni magkaigsunan, ha? Usman ako balik. Ang unang adlaw sa semana, mao din magkaigsunan after the Sabbath day. Human sa rin na papahulay, on the first day of the week, nabanaw si Ginisos. Unsa adlaw nabanaw si Ginisos? Domingo. Sa tapan, Domingo, mo'y unang adlaw sa semana magkaigsunan, mo'y gisulti sa balang na kasulatan. Ihap na ta. Domingo ang una. Lunes, ikaduha. Ikatulo, Martes. Ikaapat, Miyerkules. Ikalima, Huwebes. Ikaunom, Biyernes. Ang ikapito, Sabado. Muna si Pastor lang tayo magkaigsunan, magsimba sa Ginoo sa adlaw ikapito nga maong adlaw nga Sabado. I hope nga nasabtan ninyo ni magkaigsunan. Bugat ni nga pagtulunan. Ug sultihan ta mo, daghan ang nailad sa yawa niini. Daghan ang mga tao nga Pastor, mosimba lang sa kadang adlaw. No, na blessing, pero the special blessing is on the Sabbath day. Nga adlaw kapito nga mao adlaw nga Sabado magkaigsunan. And then came to the tomb bringing the spices which they had prepared. This is the order of events. Jesus died on Friday. He was in the tomb on Saturday, and he was resurrected on Sunday, which is the first day of the week. Lipay ko nga inyong gibold na, no? First day of the week, ang Domingo. Ang adlaw nga Sabado magkaigsunan, mao day ang adlaw nga Sabbath day. Busa sa Pastor ng Taya,
magsimba gyud sa adlaw nga Sabado. Magigsunan. There are 8 texts in the New Testament that mention the first day of the week, and not one of them tells us to worship on Sunday in honor of the resurrection. Pasalantaya, namatay mo si Ginisos, nabanaw siya. Domingo mong siya nabanaw. Mo nang musimba niya Domingo. And you can never find that idea in the Bible. Ayun niya magkita mag-iisunan, mismo si Ginisos gani. Matag-adlay papahulay, sumalas ka na batasan, muadto sa simbahan mag-iisunan, magbasa sa propesya ni Isaias. O yung mga tinunan, rested on the Sabbath day according to the commandment. Ug sultihan mo, wala gi-text in the Bible nga Domingo mo iangay nato simbahon natong Ginoo magigsunan. Tanawa. Let's go to Paul. Si Pablo magigsunan, nagwali nga to sa Thessalonica. Nga dito siya sa siniguga nga daghang mga Hudiyo magigsunan. Unsa nito po? Then Paul ug sumala sa iyang batasan na po magigsunan. Si Ginisos, iyang batasan. Si Pablo magigsunan, iya pang batasan. Muadto siya magigsunan dito sa siniguga. Og tulo ka Sabado, nakiglayog sa magkaigsunan, gigamit ang balang na kasulatan. Nakiglayog si Pablo magkaigsunan dito sa Iglesia sa Thessalonica. Gani, tanawa magkaigsunan nito po. Ang mga hintil, nagpakiluoy gyud nga Paul, pwede ba nga kani imo gisulti, imo na po ning ipadasig ka na mo, sunod nga adlaw nga igpapahulay? Beg that these words might be preached to them the next Sabbath. Magkaigsunan pagkasunod sa Badong Sineta po. Nihangyo ang mga hintil. Nga pwede ba, Pablo, nga imo isulti ni sunod nga Sabado? Mag-isulti sa nito po. Acts 13:42 na. Mag-isulti sa nito po. Pagka 44, Acts 13:44, ingon, on the next Sabbath, almost the whole city came to hear the word of God. On the next Saturday, on the next Sabbath, halos ang tibuok magkaigsunan nga naa sa syudad, nagkatapok, nagtipok magkaigsunan aron sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. I want to tell you, ang balang na kasulatan, ang last book of the Bible in Revelation magkaigsunan, nagsulti gyud. Nga sa pagbalik sa Ginoo, ningon siya, niyara ang ako nga mga katawhan, nga sila nagabantay sa sugo ug adunay pagtuo kang Ginoong Hesus. Ikaw ba kana igsoon? Ikaw ba ang sultihan ni Ginisos? Here is the patience of the saints. Mao ni ang pagpailob sa mga santo. Naa sila nga nagbantay sa kasuguan. Nagbantay sa mga kasuguan. Nagbantay sa ikaw sa mga sugo. Nga bantay ang ada papahulay. Ug naa sila nga adunay pagtuo sa ilang manuluwas nga sa Ginisos. Igsoon, ikaw ba kana? Kumusta man imong pangalagad sa Ginoo? Ang Biblia ni sulti, simbaha siya. Nagsimba ka ba? Unsang adlaw ngayon magisimbahan? Birnis ba? Domingo ba? Lunes ba? O Sabado? Hangyoon muna ako magigsunan. Mag-ampo ako kaninyo unya. Nga aton dawaton kini nga kamaturan. Nga kining adlaw nga igpapahulay nga mao'y Sabado, mo di gisugo sa Ginoo nga atong bantayan. Kay kining adlaw gipanalanginan sa Ginoo. Kining adlaw iyang gibalaan o kining adlaw iyang gipahulayan. O sa pagbalik sa Ginoo, this is the eschatological statement kaysunan. This is still to come. Mabutay pa ni. Ang Ginoo ginsulti na ang ako makatawhan, nagantos nga mga santo. Sila nga nagabantay sa akong kasuguan ug nakabaton usab sa pagtuo ni Ginoong Hesus. Are you this one? Ikaw ba na isuon? Nagapanuktok ako sa iyong kasing-kasing karon. O mag-ampo alang kaninyo, nga inyong bantayan ang aday papahulay, usa ka pinasahing nga adlaw, once a week, musimba ta kang Ginoo sa tibok nga adlaw magigsunan, ug aton daigon siya, kay siya takos ni ining tanan. Paso lang taya, pagbalik sa Ginoo, dito sa bagong langit, napabay Sabado, atong basahon magigsunan. In Isaiah 66:22-23, for as the new heavens and the new earth, which I will make, shall remain before me, says the Lord. Dito na sa bagong langit magigsunan na, sa bagong yuta, naanat sa langit magkaisunan. And it shall come to pass that from one new moon to another, and from one Sabbath to another, all flesh shall come to worship before me, says the Lord. Kaysa nagsultihan ang Ginoo. Igsoon, sa pagbalik din sa Ginoo, dito din sa langit, matag-ad na ipapahulay, from one Sabbath to another, all flesh
shall come to worship before me. Ang Ginoo ni sulti. Magagsunan siya na nagsiba, nagbantay sa aday papahulay. In the Old Testament, ang Israelanon, nagbantay sa aday papahulay. In the New Testament, ang tinunan magagsunan mismo si Ginisos, nagbantay sa aday papahulay. Sa atong kapanahunan karon, nagbantay kita sa igpapahulay. Kamo gisugo sa Ginoo. O sa bagong langit o sa bagong yuta, iyon ang Ginoo. All flesh shall come to worship me, says the Lord. Isoon, usa ka ni kaseryoso nga pagtawag kaninyo. Bisag asa mo karon sa kalibutan giplaster sa Ginoo. The Lord is calling you through me. Kapasulantaya. Atong iplastar ang atong pagpangalagad kaniya. Simbahon nato siya kay siya takos niini. O igsoon ayo kalinti. Kaya gisugo ka sa Ginoo. Nga mubantay sa iyang adlay papahulay. Kaya doon ay panalangin. Ikaw mabalaan. Kay ka nagapahulay niining balaan nga adlaw. Magigsunan. For the Son of Man is the Lord even of the Sabbath. According to Matthew. Let's go to Mark. Therefore the Son of Man is also the Lord of the Sabbath. Let's go to Luke. The Son of Man is also the Lord of the Sabbath. These gospel writers, these Bible writers have one common belief that indeed Jesus, the Son, the man, is the Lord even of the Sabbath. Therefore, the Son of Man, Jesus Christ, is also Lord of the Sabbath. Magigsunan, andam ka ba nga magbantay sa aday papahulay? Sa mga seminarians karon, ang Ginoo magapanlangin ka ninyo. Dawato na to ni nga pagtulunan. Dawato na to ni nga kamaturan sa tibok natong kasing-kasing. Magapangandam na siya pagbalik. Ubisan pagani sa iyang pagbalik. Ngadto sa langit ng puluyanan, kitang tanan mo simba kaniya. Padayon igsoon sa pagdawat kani ni Ginoong Hesus. Dawata kining pagtulunan sa aday papahulay. Kaya doon ay panalangin nga ihatag ang Ginoo alang kaniya.